gitudlo sa iglesia. Tapos anang iyahang pito ka mga minutos, mga kaigsunan sa iyang pagdepensa, dili tinuod na kaway sa Dios. Magutanan na usab ang iyahang kaapang ang Seventh Day Adventist nga pinaagi ni Brother Porfirio Sampilan, 7 ka minutos nga pangutanon siya nga nganong dili tinuod, nganong mani nga ay mong ipamatuod nga matuod apan di man tinuod. So ato natangan mahigala karon 7 ka minutos na makaigsunan din human ana ribatan na dayon mga igala atong iuna paghatag og ribat si Brother Efren Yap de la Peña sa 4 ka mga minutos. Dayon upat dayon ka mo ang ulahi nga maghatag og ribatal si Brother Porfirio Sampilan nga mao ang Seventh Day Adventist. So karon ilang barugan mga igala sumala sa pulong sa balaang kasulatan nga maong Biblia nga kining ilay pamahayag dinhi sa atong radio station sa 88.1 o mahimo ni igsoon ato ni Prastat Pag-ayo nga dito na gini sa alas 3 sa hapon aron nga maayo gyud pagkamutang mga igala. So karon atong yatag ang panahon mga igala sa Brother Porfirio Sampilan ang afirmatibo sa pagpamahayag nga ang Santo Papa nga gitudlo sa Iglesia Apostolika Katolika Romana kini usa ka kaaway sa Dios. Ya pabatunan atong yatag kaniyang panahon sa 7 ka mga minutos. Imo na Brother Porfirio Sampilan. Praise the Lord, hallelujah. Gawin ka ng tanan. So akong pamatudan diri sa Biblia nga ang Santa Iglesia Katolika Romana kalaban ng Diyos. So sabi ang pinasa pag-apod abing malaming aman, salamat ng kayunan karon kagabiyon kamagatag na mo pagyagyag sa kamaturan, salamat pag ikaw ay mahimaya kamo pagdayag sa kamaturan, salamat pag ikaw ang mag-giya ka na mo hatag kalipitang dagapo. Salamat sa Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Nga naman ng pabarog ko nga ang Santa Iglesia Katolika Romana kalaban ng Diyos. Unang bersikulo na akong iyagyag diri sa kanginan nga wala nagtumag balaod kalaban ng Diyos. Matud pa sa Juan 15 versikulo 14 una na akong bersikulo. Nagingon ang kasulatan, kamo akong higala kung tumano ninyo akong sugo. Once nga ang bisan dili sa Iglesia Katolika Romana tanang pundok kung wala nagtuman sa sugo sa Dios, dili jud prince of God. You are enemy of God. Ikaduha na kong versikulo Ikson, Juan 14 versikulo 15 unsay gingon dito. Sa Juan 14 versikulo 15, if you love me, keep my commandments. Kung naikugma kamo kanako, tumanan niyo ang sugo. So, ang Iglesia Katolika Romana, wa naikugma, matawag na enemy of God. Ikatulo na kong versikulo Ikson, atong mabasa sa Roma 8 versikulo 7, kung namoy Biblia kwa, atong tunan ang pulong sa Diyos. Nag-ingon ang pulong sa Diyos ang nagkinabuhi sa unod nun o karnal kalaban ng Diyos. Nga naman na karnal man ang Santo Papa kay di man siya magtuman sa sugo sa Diyos. So ikapat ang versikulo Ikson. So ikatulo pa dahil Ikson. So sa versikulo? Roma 8 versikulo 7 namoy Biblia kwa tuntunan ang pulong sa Ginoo. Ato iyagyag ang kamaturan aron mulutaw ang kaluwasan kay ningon sila wala nila igugma ang kamaturan nga makaluwas unta kanila. Ikaduhang Tesalonika 2 versikulo 10. Atong balikan og basa Ikson sa 8 versikulo Roma 8 versikulo 7 Ikson. Aron yun kaingon mo nga siguro nga mingon nga mao ba na ang mabasa diya sa Roma 8 City Brother Porfirio Sampilan? Yes. Sa 8 versikulo 7 matud pas pulong sa Ginoo kunamoy Biblia atong tun-an aron makadungog ang laminaw sa iri og maka-study sa gasulti bakus kamaturan.
Busa ang tao kaaway sa Dios kun magunana siya kanunay sa mga butang tawhanon karnal. Kay dili man siya mutuman sa sugo sa Dios, dili gayud siya makatuman niini. So, klaro kayo nga ang kaaway des Ginoo katong wala mutuman sa sugo sa Dios. Mulang ang Santo Papa kay wala man siya mutuman sa sugo sa Dios, pag-ingon sa Dios ayaw kulit og laran katitsing po siya kulit og laran. Pag-ingon sa Ginoo ayaw pagtrabaho sa adlaw Sabado iya pong gititsingan ang katawhan niya sa pagtrabaho sa adlaw Sabado. 100% kaaway gyud ang Santo Papa sa Ginoo. Ikson namoy Biblia ko sa 10 commandment akong pamatud-an nga ang Santo Papa nakalapas sa balaod. Sa 10 commandments, ikso na mo'y Biblia ko atong basahon ang 10 commandments. Matod pa sa 10 commandments, 5 versikulo 7, Deuteronomy ikso na mo'y Biblia ko atong tunan. Unang sala sa Santo Papa mo ni siya. Simbahang Diyos siya lamang ang alagari. Pangutana, nangalagad sila ni Maria, pag-ingon, simbahan Diyos siya lamang natod pa ni Kristo sa Mateo 4 versikulo 10 ikson. Simbahan Diyos siya lamang ang alagari. Na kung malagad kang Maria, nakalapas ka sa balaod. Matod pa, siya lamang. Serve alone, matod pa sa Mateo 6:24 ikson. Kung mangalagad tan San Vicente, mangalagad Santa Veronica, Santa, unsa pa ng mga santa diya, Santa Catalina, dakot ng sala, nakalapas tas balaod, kay siya lamang ang alagad. Mateo 6:24, di pwede, kanak di, mangalagad ang usa ka tao sa duha ka garo. Duha iyang master or duha iyang employer kung mga tutas gawa, usara yun atong tagaon. Mao Japon sa diya, sa simbahan usara atong tawgon alagaron. Munang number 1 nga sala sa Santo Papa kay gitudloan niya sayop bakak nga pagtudlo nangalagad silang Maria, nangalagad San Vicente akong amahan. Nagpista og garawan atud pas Ginoo siya lamang, serve alone. Ikaduhang paglapas sa Santo Papa, gituis niya ang kamatuoran. Once nga tuisun nimo ang kamatuoran, you are enemy of God. Nagwali siya sa kagulingon niyang pulong o iyang gikawat ang pulong sa Diyos, gipulihan ng pulong sa tao. Unsa man ang gingon nga kalaban ng Diyos kung magwali ang propita, magwali sa kagulingon ng pulong 23:30 Jeremiah 8. Namoy Biblia kwa haron ta makakaton what is the Bible says. Haron ta makakakuan og kaalam gikan sa Diyos. Ang matod pa sa 29, 23 Jeremiah 23:29, ang akong isulti sama sa kalayo, martilyo, nga mudugmok sa mga bato. Kuntra ko ang mga propita nagputo silang kaugalingon nga pulo. O ilang gisangyaw sa akong gisulti. Kuntra ko usab ang propita nga nagputo sa ilang kaugalingon pulong. O ngon sila gikan ni Ginoo, apan gikan diya sa tao. So, duang sala sa Santo Papa. 3 minutes left. 3 minutes. Ang ikaduang sala sa Santo Papa, ikson. Ikaduang sugo, dili ka magkulit og larawan. Munang gingon sa buhat, gituis ni sa Santo Papa, di pakulit ang tao og larawan. Di ba na blaspheme pasipala sa Diyos? Di ba nakalapas ang Santo Papa, matod pa sin San Pablo, ang naglapas sa balaod, dili makasulod. Kanat enter the kingdom of God. Asa na magbasa, Brother Porfirio Sambilat, unang Corinto 6, versikulo 10. Ang naglakas balaod, dili makasulod sa gingarian sa Diyos, sa tupat, kaaway gyud kay nagwali siya sa kagulingong pulong. Pag-ingos Ginoo, ayaw pagkulit ug larawan, gitudluan niyang katawan pagpakulit, di ba na sarili niyang pulong. Matod pa ni Kristo, balanon mo sila sa kamaturan, kaya ang imong pulong amahan kamaturan man. So, gipalit at Santo Papa, kay nagtuis sa kamaturan, kitawag na dili Diyos nung dautan ang Santo Papa, kay nagtuis siya sa kamaturan. Roma 1, versikulo 18, kung namoy Biblia kwa, siya nagsanta sa kamaturan, kung gisanta niya Panginoon sa Ginoo, ayaw pagkulit og larawan, gibalit at sa Santo Papa, gipakulit akong amahan og larawan,
ang gidalas mga katsila. So, nakalimbong, matod pa, gipadayag. Roma 1, versikulo 18 na mo'y Biblia kwa. Gipadayag gikan sa langit kapungot sa Diyos, batok sa pagkadili Diyos nun, pagkadutan sa tao, kan sa mangilad. Pag kinabuhi, nagsanta sa kamaturan, ang kamaturan, dili ka magkulit ug naron. Gibalitan sa Santo Papa, na daya ang Pilipinas, gikan sa Santo Papa, punta sa Espanya, ug ang Espanya gatudlog bakak dinis Pilipinas. Munang nakasala ang akong amahan, tanang nagkulit ug naron nakasala. Ikatulong nga sala sa Santo Papa, paglapas. Dili nyo pasipalaan ang ngalan sa Ginoo, nagpasipala po siya kay nagpatawag po siya amahan, matod pa ni Kristo. Ayaw mong tawag og laing amahan, Mateo 23, versikulo 8 ngadto 9. Nagpatawag po siya amahan, igsoon. Di ba na blasphemous, matod pa sa 2 Roma 2, versikulo 20 a 23. Nangangkon ka, nanghambog ka, nagsunod ka, balaod sa Ginoo, pasipalaan ba nimo ang Diyos pinagi sa paglapas? Kung napason ni Brother Porfirio Sambilan ang balaod, nakalapas ko, nagpasipala ko sa Ginoo, iyak kong kanabang ipakaulawan ako ang Diyos. Ikaupat na sugo na gilapas sa Santo Papa igsoon. Dili ka magtrabaho sa adlong Sabado. Kung magtrabaho ka sa adlong Sabado, Exodus 31, patyon sa Ginoo, kasabutan nga walay pagkausap. Everlasting kasabutan. Agreement sa tawag sa Diyos. Exodus 31, versikulo 14 ngadto 17, agreement matupad akong nadunggan ako sa dibungkag ang balaod. Apan ingon siya, patyon ang trabaho sa adlong Sabado. Wala iwalin ako sa kadalanan, aron na may tsun, dili mailad, gibalit at sa Santo Papa ang tulong pagkabaon niya ang tao sa adlong Sabado. Hadlok, maluwas ang tao. Gusto niya mamatay ang mga membro. Wa say kaluoy siya mga membro mga matay. Kay naingon ang kasulatan, the Lord is not a liar. Tito 1, versikulo 2, igsoon. Ang Diyos dili bakakon, ang Diyos dili tao, busa, dili siya mamakat. Numero 23, versikulo 1 minute. Salamat nga ikaupat gatuis kaniingon ang pulong sa Ginoo sa buhat 13 years ang nagtuis sa kamaturan matud pa anak sa yawa. Salamat sa Ginoo nga di natatawag anak sa yawa kung maginulsol ang Santo Papa kay nakasala siya upat na kadagkong sala sa 10 commandment. Yang gisupak kung supak kas 10 commandment, you are enemy of God. Dili siya mutuman sa sugo sa Diyos, siya kalaban ng Diyos. 31 atong basahon igsoon. Haron mapadayag ang kamaturan, dili patabaon sa Diyos ang katawan sa Sabado. Kay patyon niya, alam ko, dili pa niya patyon nun, inibalik ni Kristo, agto matingkagol. Time's up. Agto sa ito. Mubo na din. City Brad, ulang pa dyan. Okay, natapos mga higala, mga kaigsuonan ang pagpamahayag sa atong igsuon nga ikan sa Iglesia Seventh-day Adventist. Ito ka mga minutos nga iyang ipamatud-an nga ang Santo Papa nga itudlo niya sa pagpadong Roma kini kalaban o kaaway sa Dios. Sa dining higayon na, dining higayon na ato na sa ihatag ang panahon alang sa interpellation pangutan-on si Brother Porfirio sa iyahang kaatbang nga mao si igsuon Efren Yap de la Piña mga igala ang CFD sa Catholic aron sa pagdipinsa sa pamahayag ni Porfirio Sambilan. Imo panahon, Brother Edgar, Efren Yap de la Piña sa mga pangutana. Ikan di sa Cebu mga igala. Okay, dagang salamat Evangelist Isday Brad Rodeo sa atong moderator karon niya atong pinanggan nga atbang former Bible Baptist na Isday si Porfirio Tanhay City Negros Oriental. Una pangutan na Brad Porfirio, ako bang isuwat ang imong mga affirmative speech nga matud pa nimo ang Santo Papa kaaway sa Dios. Kining imong gipabaraw
literal bagyo nga nasulat ni sa balaang kasulatan o imurang gi personal interpretation. Tabaga, Sa nadungog din mo nga, ibasa na akong mga bersikulo. Klaro kayo 100%, basta maglapas kalaban. ang pangutanan na ko, Brad Porperio, answer sa responsive Mr. Moderator kay. Ang pangutanan ko, kaning tema nga itong kasabutan impronto yung tapika, dirigi sa sisinan sa 88.1 Radyo Cruzada sa Tanay City, Negros Oriental, nga ang sa tumapa, kaaway sa Diyos kay nagtuis sa kamaturan. Kini, imo bang haomra sa matag bersikulo nga imong gibensyon? Aron ang sa tumapa, kaaway sa Diyos? O wa kay mabasa litra por litra sa Biblia? Tumaga, Brad Porperio. Sa 10 commandments sa upat na kung nahuman, klaro 100% naglapas sa bala. So kung maglapas ang tao balaod, punta Diyos din. Patyon ang taon, patyon si bisang kinsa nga naglapas balaod, Hosea 1 versikulo 5. No, kung patyon man, friends ba, kalaban yun. Kay patyon ko magtrabaho sa adlaw Sabado. Matawag ba nag-friends? You are my friends kung tumano ninyo akong suko. Na kung supa ka, kamo akong higala, Juan 15 versikulo 14. Juan 15 versikulo 14, niingon, kamo akong higala kung tumanon ninyo akong sugo. Na kung supa ka sa sugo sa Diyos, you are enemy. Dili lang sa tupapatanan. Bisang pag 70 Adventist. Sunod po ko tana. Maklaro ang imong tubag, Brad Porperio, nga masabot sa gyud ay nga ang imong proposisyon o tema. Walay mabasa sa Biblia. Wala no, kay imo man gi-qualify gi-explikara sa Biblia. Tinuna dili. Pag-ingon sa Jeremiah 23:30 ang nagwalis kagulingon niyang pulong kalaban ng Diyos. So kay gawarin mo sa kagulingon ng pulong paingos ayaw pagkulit og larawan, iyang kagulingon pulong gituis nagpakulito ng putag larawan, di ba na pulong sa tao? Basta magwali ang tao, mapastor ka, mapari, magwali siyang kagalingon ng pulong matud pa sa Jeremiah 23 versikulo 30 na 33, kalaban ng Diyos against God. Ang akong pangutana, answer sa responsive, akong pangutana, simple kayo. Karon kay kalaban man sa Diyos kung magtuis, kamaturang opinion ra. Karon wa man daes Biblia ang imong gipahayag nga tema. Wa mas Biblia ang tema. Sa to pa, ikaw mo nagtuis sa kamaturan. Ang kuno nimo karon nga ikaw mo nagtuis sa kamaturan. Dili ang sa tubapa, tubag pangutana. Nakadungog ba sa pulong sa Ginoo? Matud pa sa buhat 13 versikulo 10 nag-ingon dito. Ang nagtuis sa kamaturan, anak sa yawa. Ang anak sa yawa, kalaban yun sa Ginoo. Gituis man niya ang pulong, ayaw pagkulit. Gituis niya pakulito ng tao. Pag iyos Ginoo, pahulay sa adlaw Sabado. Gituis pag Domingo. Di ba na anak sa yawa? Ang anak sa yawa, kunta yun sa Ginoo. Gining kanang buhat 13 9 katos Jes. Nasulat bang sa tubapa de versikulo tugas Ginoo nasulat? Sobra pa kay Di ba nasulat bang word sa tubapa o wala? bumasa kag sumunod. Dili ang pangutana, Mr. Burrito patubag. Sa buhat 13 Jes, nasulat bang word sa tubapa ay pamaka tugas Ginoo. Na wala. Ang buhat 13 Jes na word sa tubapa de. Gituis man niya ang Dili pulong. ang pangutana simple. Isa simple. pagdili ka sa Papa, pastor Dili. ka. Tanan. Kung Wala ilas ko niya pagdili pangutana. ka sa Papa na katuis, basta imong balhinon ang pulong tuison. Di. Ang kamaturan, kay ang pulong sa Diyos kamaturan, Juan 17:17, balanon mo sila sa kamaturan, kay ang imong pulong amahan kamaturan. Wali. Tuison na tao, you are enemy. Ang ako pangutana debate ni dili ni wali. Pangutana sa buhat 13 Jes imong litok gi-mention. Tugas sinuod, nasulat ang word sa tubapa o wa masulat? Simple Ikaw ba? kayo sa Papa. Di ba, nasulat ba ang word sa tubapa? Bumasa mo kag sumabot. Dili ba? Bisan kinsa Nawala. kasabot mo. Di ay- Bisan kinsa naglapas sa balaod patyon mas. Ang simple nga pangutanan. Wala nun sa tupapara. Wala sa Kuridas yun. sa buhat 13 Jes, wala sa tubapa. Tanan. Di ba, ang Tanan pangutana, na- tugas sinuod, na sa tubapa wa? Mabasa man na tuwis man siya. Ha? Di ba? Di ba nakadungog ka? Dili, Ang dili, nagtuwis ang sa pangutana. kamaturan. Unsa man ang kamaturan pulong sa Kaya paminasa,
sa buhat refugees, wa may words sa Papa. Karon, tinuodang, wayan sulat sa Papa niya. Maigo Diyos siya. Di ba? Wala masulat. Wala masulat pa, Ah, ikot karon. siya. Karon. Ito ka ni isang wala masulat. Sunod pangutana. Klaro kaya na. Karon, ang ko naman gigawa, gin masulat. Ari ko sa laing pangutana, gisgutan mong larawan, nga ningon ka nga, ngano sa Papa nagtudlo kinang pagkulit og larawan. But ba? Matod pa sa Exodus, Kapitulo 25, 22, nga si ang Diyos, gisugo kang Moises, gisugo sa Diyos ang Moises sa paggulit og larawan sa Kerubin. Larawan, yung mention ka. Pumunta na, nasayo pang Ginoo, pagsugo, pabuhat ang larawan. Tubag. Para ta Moises dito para. Di ba, nasayo pa ang Diyos? Para mo to, di man to para nato. Di, pumunta na, nasayo pa ang Diyos, wa? Ha? Nasayo pa ang Diyos. Para tos kiruben. Di ba, si ang Ginoo, nasayo pagsugo, wa? Wala sa masayo Ah, okay, patag ni okay. Moses, pero di So, ito bakit para na? sa katawan, para Karon. na tos 10 commandments. Karon, kay wa man Umasa mo mo sa sayo. sumabot sa Oh, karon. dili to walay teaching si Moises nga ang katawan gipatay 3,000 kay nagkulit og ganaon. Karon. Tinoto dili. Di, mo ang tubang, ari ka namutana nun ako nun. 3,000 ang napatay Yan, niya. karon. Itugod din ang pagkulit. Karon gisgot man ka paglapas og Sabado sad, matod pa nimo kaganina. Gisgot ka. Ari sa Biblia sa Latin Vulgata ang umusahon. Premiso. Ingon diri nga ang gisgutan ri naniuha pagpatay kaniya ang mga Hudiyo ni Kristo kaya dili lang gibungkag niya sa Sabado. Pangutana, kini pagbungkag ni Kristo sa Sabado, sa adong Sabado. Nasayop si Kristo ni uwa masayop. Tubag. Pag ingon niya wala ko gabungkag. Di gibungkag niya. Wala. Gibungkag niya no Sabado. Pangutanan ako si Di, Kristo di ba? Di. Kinsay Nasulat sa Biblia. Kalaban ako ni Kristo. No, nasulat sa Biblia, gibungkag ni Kristo adong Sabado. Kinsa- Ang pangutana, ano pa pala sa Sabado? Nasayop ang ginawa, tubag. Wala lagi kasulti si Kristo Di ba? Nasa klaro basa. Kinsay istorya ana? Nasulat man, sumala sa Kinsay nasulat. istorya ana? Ang akong pangutana, tubaga, sumala sa nasulat sa Biblia. Time. Ah. Time. Okay, so Wala oras. karon, mga higala, natapos ang unang pagpangutanan ni Brother Efren Yap Dinapenia. Aper. Ato sa atong kapatid, karon ato na po dihatag 7 minutes. alang sa pag-depensa. Iyang i-deliver ang pitong ka mga Wala. utos na iyang i-depensa ang pamahayag American ng niyo po, may Imperyo pasal. nga ang Santo Papa kaaway sa Dios. Imo panahon, Brother Efren Yap de la Peña alang sa pagdepensa sa pamahayag ni Brother Porpero Sambilad nga ang Santo Papa kaaway sa Dios. 7 minutes. 7 minutes. Okay, sound siya? Gamitan siya rin? Salamat yung Mr. Moderator, Brad Rudy, sa Evangelist sa 70 Adventist, diri sa Tanhay City, Negros Oriental. So, bago po kong nahuman nga pangutana within 7 minutes sa itong pinanggang at mga former Bible Baptist o born again, yan ay SDA. So, bago pa niya sa 70 Adventist. Unya, nga ni Tando siya, nga ang iyang impronto nga proposisyon, tema, nga iyang pamatudan, ang Santo Papa sa Roman Catholic Church, kaaway sa Diyos, kumikan siya mga rason. Ang pangutana, imo ra ba ning haom-haom sa mga bersikulo o nasulat ko sa Biblia? So, nadugay na niangkon siya diha sa gibasin ko sa buhat refugees na nagingon sa buhat refugees mga kaigsunan na magtuoy sa kamaturan kaaway sa yawa niya. Nabay words sa ito Papa diha. Simple kayo mga tansya. Nanugay ito ko siya, wala masuwa. Sa ito pa dahil, iyar itong personal opinion, tumutumo na ito sa itong pinanggang gatma. So diyan nabita, nalintuwad itong pangatarungan sa itong igsoon. Kunya, sunod, na giiyang gilakbitan suma sa iyang 7 minutes affirmative speech. Stand, kung gikopya, kaya sa debate, kinagkopyahon mong hayag yun sa katbang, kaya mo manay debating di mo mong basihan sa pagpungutana. Unya, nagisgot siya ang kining may tungod sa larawan. Unya, kaya sa Papa, nagtuoys, pagkulit og larawan, nasugo sa Papa, sa ito pa,
iya ni siya wa kay sumpat ni sa balang sulatan matud bastong pinanggang atma. So akong gi premise sa Exodus kapitulo 25 sa 22 ngang Dios nga labing gamahanan nagsugo ng Moises pagkulit og larawan sa Ruben. Ang pangutana nasayo pa ang Dios ito pagkulit sa larawan pagsugo ni Moises yun siya wala masayo awa na duha ka pangutana mga kigsunan yan ipita hagba na unya lahi mo gini debate ko alit sunod ang adlaw papulay kay gaminsyon siya kay nagsugo ang Santo Papa sa adlaw Sabado nga mo trabaho mo wa siya kabadlong sa to ba iya ni siya wa so mo ni ang punto nga atong gisundan ang ipamahayag sa pinanggang atma. Pero akong pangutana sa 1:5:18 nga common kayong gigamit sa Roman Catholic Church nga sa Latin na Vulgata klaro kay diri kay gibungkag ni Kristo ang adlaw Sabado klaro kayo kay gibungkag naninguhak patay kaniya mga Hudyo kay gibungkag ning adlaw Sabado ang pangutana kini pagbungkag ni Kristo nasayo pa si Kristo niya o wa masayo. So ang iyang tubag ningon siya nga kinsay gasulti ana dili pangutana ang nagsulti sumala sa Biblia sumala sa sulat nasulat man niya si Kristo nasayo pa o dan ningon siya nga awa man ni masayo si Kristo kay musupak sa Kristo no sa ato pa sakto ang gibuhat sa Roman Catholic Church nga wa modawat sa adlaw Sabado kay gibungkag ni Jesus Christ niya giwagtangan nagbiling adlaw Sabado o Mateo 12:1-5 so diyan napita ang ibasihan niya na paidaghan diri nga abdan ta sura sa atong cross examine nga na siya mga sugo sa 1:14-15 ang gigamit nga ang Roman Catholic Church walay gugma kaaway sa Dios matud pa na iyara nang una-una nga sa 1:14-15 ningon si Kristo si de legitis me mandata mia servata Latina nagakwak-kwak listanay si Tigyo Negros Oriental if you love me obey all my commands kinsa to ni gugma kanako tumana ako mga sugo sa to pa ang simbahang Katoliko sa to pa nakatuma na sugo sino nakatuma na niya sa to ba dili kaaway sa Dios perting katuman sa to pa niya ang agalon sara ang agalon kay duha sayop na naglapas sa Santo Papa sa tuis nga maturan Jeremias 23:29 unya kontra sa nagpagapropita sa muna yang gikuan niya simba sa larawan daghan niya mga kani mahitungod sa kuan sa mga balaan mga santos ba 2 minutes last 2 minutes ang kuan na ng punto mga kigsunan ang Santo Papa wa kalapas gyud kay usar may gitawag og Dios nga labing gamana si Kristo mo ang invisible leader of the church Kolosas 1:18 dili makita nga pangulo ang Santo Papa visible leader of the church Santo Papa makita nga pangulo kaning gingnaman ang Santo Papa ni Jesus Christ ang unang Santo Papa siya kusubidro pero wa may magtapi ka na Santo Papa ang kuan nga timana ang mga karero 1:21-15 kanang mga karero munay katawhan Salmo 79:13 nya kanang magtiman sa katawhan day lapas na sa day na sa mato pinanggang atbang nya tuoy na last 1 nya kanang pagsimba sa larawan dili na simba nga adoration we adore God alone ang gitawag ng veneration venerare respect or reverence sa mga imahen mga larawan ug sa mga balaan it is permissible and profitable to venerate the images sense of heaven o sa mga balaan. So, ang mga santos, gisimba nga venerasyon. Dili, kuhan, kanyang adoration. Kaya para rin nas ginawang adoration. Supreme worship. Asa mabasa na? Nasa Salmo 96. O, niya, 4, 96 verse 4 o Hebreo 12:28 o Mateo 4:1. Juan 4:24 ang Diyos simba sa Espiritu sa Baturan. So, dihin na napita akong iyang ipabarog. Napukling dayon mga kaigsunan. Kaya niangkon na siya nga wala masulat nga sa Santo Papa literal nga iya kaaway sa yawa. Kanya na pa yung minuto?
So muna nga, ug daghang pa ni mga gikuan kanang images pero ang tema sa 2 Tesalonica 2:15 ikutlo ang nagsupak sa kamatuoran silutan sa Ginoo. Ang igo ini ang atong pinanggagat bang ano man tuis man sa kamatuoran. Time is up. Okay, salamat Mr. Morito. Okay. Okay. Ano yan ang sa mga galang interpretasyon gikan sa Seventh-day Adventist ngadto sa CFD, Brother Efren Yap de la Peña. Sige, sige. 7 minutos nga pagpangutana gikan ni Brother Corpero sa bilan of SDA. Ako yatag kaniya ang panahon alang sa mga pangutana ug andam na mutubag si Brother Okay. Efren Yap de la Peña. Pangutana. Oh. Direct to the point na akong pangutana. Okay. Mangutana ko kasulatan. Kasulatan po ito. So, ang kunon ba nimo ang first commandment? Simba ang Diyos siya ay alagaran. Amin ka rin yun. Naam sa Biblia sa Juan 4:24 ang Dios simbaha sa espiritu sa kamatuoran. Sa Juan 4:24. So, gitawag na supreme worship. We adore God alone. Kanang serve alone yan ang ngalagan. We adore God alone. Ang Dios sa simbahan nga tinuray. Pag pangalagan ninyong Maria nakasala mo wala. Ang among pagkuha ni Maria, pag-ampo ni Maria, dili na adoration, kundi veneration na. Itawag na special veneration. Special veneration ni nga hyperdulia ba? Pag kuha mo ni Birhen Maria, dili mo itumba sa Diyos. Ang Diyos labaw mong Birhen Maria. Tubag ang pangutana sa dakong kasayo. So, previous ako sa kumutana. Oo, sige. Sa Salmo 115, himaya ang Diyos siya lamang ang atong kanang siya lang atong pasidunggan. Ikaw lamang Ginoo ang pasidunggan, dili kami. Nya nagpasidungog mo sa simbahan ni Maria. Di ba naman nakasala? Nakasala mo wala? Wagin makasala. Bisag ang tima sa Papa, wa makasala di siya. Sakto ang panulo sa simbahan Katoliko Romano. Kaya sa Lucas 1:48, from now on, all people will be blessed. So na tanang katawan mo tawag bulahan. Nya kanang blessed sa dictionary, respect or reverence. Sa ito ba, special veneration address to Mary. So katawan mo kanidi kay mo dahil ni Birhen Maria nga asa special veneration nga ang si Jesus Christ gituan mong Dios nga matuod Dios ug tawo matuod, iya man niagi na sumington si Birhen Maria ni Kristo. Natubag sa dakong kasayon, dili wa i-label sa simbahan ng Katoliko Romano. Pag-ingon nga dili kami, dili ikaw, dili si Maria among daygon, kundi iyak mo. Sa during sa pagsimba, nganong sa pagsimba ninyo, i-appeal man nyo ang ngalan Maria. Nga ingon man Ginoo, dili kami, dili ikaw ang pasidunggat, ikaw lamang Ginoo, glory to glory of God. Kung naa mo sa simbahan. Kung naas gawas, pwede ka makadayag og tao. Pero naingon ang Diyos, ingon mga pulong sa Diyos, dili kami ang pasidunggan, ikaw lamang Ginoo. Tuwag. Ang tubag nako nga bahitong ni Birhen Maria di wa i-label sa Roman Catholic Church kay the Roman Catholic Church recognize the three kinds of worship. Three kinds of worship. Number 1, adoration, repedo sa Dios nga God the Father. Oh, nga ang Dios sa simbahon nga tinuray. Unya ang mga balaan mga santos ngunay special kaning respect or reverence or dulia veneration. Ang ikatulo mo ang Birhen Maria special veneration addressed to Virgin Mary. So mo naghangay na lahi itong sa Ginoo nga supreme worship. Hinuntanay nga pagampo, wa man ang ingnan mo nga Maria gisimba ka nimo nga labing gamanan ka. Nanulo di simbang Katoliko wa man. Imuha ra man ang hununa. Katulog pangutana. Oy, katulong tubag. Katulog pangutana. Pagbantay Diyos sa akong pangutana. Oh, sige kanang kusog. Kanang pag-ingon. Kanang kusogin hunat nga pangutana. Pag-ingon nimo si Kristo nakalapas, asay butbuton ni ingon nga Kristo, wala ko gabungkag, ingon ko kagabungkag. Asa ray butbuton ninyong duha si Kristo ikaw. 1 minute. Wa si Kristo wala mamutbot. 1:5 versikulo 17, wala ako maanhiharon sa pagbungkag sa balaod. Mingon po ka nabungkag ni Kristo. Kinsay may gasultig butbut karon ikaw ba o si Kristo? Parehagi mi Kristo wa ko mamutbot.
pareha man Jesus Christ. Nga naman, klaro ko sa Biblia. Itong basa, Latina Vulgata, klaro mo ganyan nga gibungkag yung sa mga ni Jesus Christ ang Sabado. Klaro ko ganyan. Busa tungod ni misamot ang pagpaniho, pagpatay kaniya ni Jesus Christ. Ang mga Hudyo, kaya dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Iyang, si Kristo na, gibungkag sa Sabado. Litra por litra sa Biblia, Latina Vulgata, Huba de Miseria. Klaro, pareha Jesus Christ nga gibungkag ang Sabado. Sa ito ba, ang inyong Sabado, wala. Bumagay na. Time. Wala may oras. Oh. Ako na mo yung Lagi alisa sa ribatal, mga higala, pag-eksonan. Isa-isa yun ano. Ang una buhatag ribatal ang CFD, ang sa Iglesia Apostolica Romana, Katolika. So, ato ihatag kanya upat ka mga minutos ni Brother Efrain Yap de la Piña alang sa ribatal na ini nga debate. Imong panahon, Brother Edgar Efrain Yap de la Piña. Okay. Upat ka minutos. Salamat kayo, Mr. Moderator sa ka-evangelist. Yeah, salamat kayo sa imong studio sa radyo, dili sa Radyo Cruzada, 88.1 FM sa Tanay City, Negros Oriental. Kaduha namang natugi na ni Properio sa maglantugi sa SDA nga former Bible Baptist born again. Pero naglantugi mi sa Boulevard de Bagiti. Ito rin si Woodrow Makiling, mga higala niya sa Bagiti City. Niya kita may kanina, o si Brad Kenneth Lariusa o Romeo Tagunon, tira. Pagpigidor rin sa itong si Juan Pasiones na nag-nice po sa mga city. Niya, sa isip negative side, tigbungkag sa ibabarog sa atong binanggang at mga usa ka debatidor di sa Tanay City. Ayang ipamatudan nga ang Satupapa sa Roman Catholic Church kaaway sa Diyos. Sino kaaway sa Diyos? Isminto sa Diyos sa Satupapa. Muna'y dili mahitabong kaaway kay pinagi sa cross-examine ko ganina sa both refugees kay nagtuis ang Satupapa sa kamatuoran munang kaaway sa Diyos. Ang simple nga pangutana, ginugay-dugay nagtubag na sulat ba diya sa buhat Acts chapter 13 verse 10 nga word sa Tupapa. So iyang patriling iyang giliko-liko pero natugan sa Ginoo. Anis ka na itong pinanggagat ba? Na wala masos sa Tupapa. So wala. Isa manigo anak. Ang mga laing reliyon na nagtuis sa kamaturan. Ang kamaturan diha naman ang Iglesia Katolika. Matod pa sa 1 Timoteo 3:15, ang simbahan mo'y haligi o sukuranan sa kamaturan. So sa Iglesia, diha na mo Iglesia Katolika. Pero di wata mag-iskot na kay negative side mo. Yatong sunda na yung pamahayag ganina nga matod pa niya nga sa ang Santa Roman Catholic Church kaaway kalaban sa Dios kay ang iyang amahan methodological sa to pinanggat ba nga naghimo kul larawan ang kasa kanang larawan mga kiigsunan kung pagbuhat ang larawan sagrado bubuhat ang Dios na sa Exodus 35 versikulo 31-35. Si Bisalel gilamdagan sa Diyos pagkulit o lain-laing klaseng larawan. Unya, unsa mga larawan sa tambalaan, sud sa templo. Ezekiel 41:18-19. Sud sa templo. Ano nil naong sa tao, sa kerubin sa anghel forma o batanong leon. Nya, naapoy Santo Niño po sa Biblia, larawan ni Santo Niño. Buhat 4:30-31 sa King James Version. So na yung mga sagradong larawan ng Biblia nagtugan nga ang larawan duha ka klase sacred images of idol objects. Ito yung gimension mga idol objects o Jesus nga larawan. Kaya naman nasa 1 Corinto 8:4, we know that idols and will is something that does not really exist. Ang Diyos nagpresentar nga dili tinuod. Wala gidili sa Ginoo. Pero in fact ang Diyos nagpabuhat sagradong larawan. Sagrado suma sa atong ipahayag. Unya mo na nga ang kuwan kining iyang mga negasyon nga ang Santo Papa dautan nagtuis ng motoran kay bahito ko sa larawan yara ng personal opinion kaysa kada tao makahatag ng personal opinion matod pa sa Sirach 3:22
niya sa Roma 16, 17, 18, matubang San Pablo, magbantay ka mo nga ano yung mga tao magwalay sa laing pundo. Ay, Miss Al. Magtuis motor. O diyan nabita na tikuka o na hagba to pinangga at masih pabarok. Dahil salamat mayong gabi. Ito ko kami ito, ma. 4 minutes mo. Nangyay kayo na, may galan natapos ang rebuttal sa CFD. Pinagi ni Brother Efren Yap de la Peña ang tigdipinsa sa pamahayag pagguba sa Santo Papa. Karon usab mga igala ang katapusan nga muhatag og rebuttal ang Seventh Day Adventist sa iyang side. Ang afirmatibo pinagi ni Brother Porfirio Sambilad sa upat ka mga minutos. Imo ang panahon Brother Porfirio Sambilad sa rebuttal. So, wala gid siya katumba sa akong ipabaro nga bersikulo kay matud pa niya wala ko na nabasa ang opinion kay nato pa sa sundalo. O be first before to complain, nag-complain pa, ni opinion pa. So, dili Kristohanon basta mo upin ka sa balaod sa Ginoo kanang supa ka. Matud pas pulong sa Dios ang akong anak. Ang akong mga misukol kanako ang Santo Papa misukol. Wala niya tumana ang akong balaod. Matud pa. Ikabubo ko kanila. Nanguna na ang Diyos, ikabubo iyang kasuko apan tungod sa mga balaan. Wala niya ipadayon. So, atong mabasa dili igsoon. Kanang pagtuis, kanang imong kawaton, matud pa ang magadugang-dugangan ang katalagman. Gikuha sa Santo Papa, kanang Exodo 31, versikulo 14. Yun sa pagkuha, ang magakuha, pinadayag 22, versikulo 18, nag-ingon, ang magakuha, ining libruha, kuhaan, iyan kahoy sa kilabot. Patay Diyos Santo Papa. Nga naman, siya may naningkamot pagkuha sa balaod sa Ginoo, pag-ingos Ginoo, dili ka magtrabaho sa adlaw Sabado, sa oras magtrabaho ka, patyon ka sa Ginoo, the Lord is not a liar. Pag-ingon final na judgment sa Ginoo, inigbalik ni Kristo dili tapat yun sa pagkakaroon. Apan inigbalik ting kagol atong kalag sa impyerno kay ang Dios dili man bakakon. Sa 14 igsoon atong mabasa diri. Wala ni giwalis mga pare, mga pastor kay wala sila nahigugma sa ilang mga membro. Ganahan na sila mga matay ilang mga membro, wala sila pagmahal sila mga membro igsoon. Kinahanglan nga tamdo ninyo adlaw igpapawalay kay kini gibalaan kaninyo gibalaan dili magbalaan ninyo kinahanglan patyon. The final judgment, nanay judgment, pero wala parang inigbalik ng ito. Adto matingkagol atong kalag, kamatayon, sikandit ang iyang giingon. Ang nagtrabaho sa adlaw igpapawalay, puuhon gayud, patyon gayud. Batod pa rin. Buhatan ninyo ang inyong bulaton sulod sa unong kadlaw. Apan ang ikapitong adlaw pahulay balaan gigahin kini alang kanako para sa Ginoo. Patyon ang nagtrabaho niya ng adlaw. Kinahanglan tamdon kini sa katawan kay kini usaman katimaan kasabutan nga dili mausab. Matud pa sa akong amigo Domingo na nausab gibungkag ni Kristo. Everlasting agreement, patyon, walay katapusan nga agreement, matod pa sa 16 ang 15 igsoon, o 16. Kinahanglan tamdon kini sa katawan kay kini usama katimaan kasabutan nga dili mausab. Ever for ever ang sabot, that is kadabang kubinan sa Ginoo nga patyon diya ang nagtrabaho sa adlaw sa gibalitad sa Santo Papa, gipatrabaho ang tao, gibalhin og Domingo. Perting balitad. Ay, Miss Up. So, salamat sa Ginoo nga wala siya katumba aning bersikulo. So, mga matay pa. Brad, O mga to mga higala, mga igsunan, ang debate din sa 88.1 Radio Cruzada. Sa duha ka mga pundok na mao ang Seventh Day Adventist Church o ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga agi ni Brother Efren Yap de la Peña. So, ang inyo nadunggan, mga kaigsunan, kamo na magtimbang-timbang, kamo maghukom o kinsa ang nagatug-an o
tinuod, kinsa ang nagapamaka. Nasa inyo. Sunod pa na yung mga igala, ato na yung i-final, ato na yung imo nga regular sa batang Domingo mga igala, mahimo magsugod na ta sa alas 2 sa hapon sa matang Domingo. Giabi-abi na mo ang tanan ng mga kaiglesiyahan, ng mga Kristohanon nga nagaangkon nga kami ang tinuod, inyo ang tinuod, o kini mo itinuod. So din ito pamahayag lamang mga igala, ipamahayag ninyo din sa 88.1 Radio Cruzada ang atong estasyon nga nagadala sa mga kinintingog sa kamaturan. Wala na yung panahon, mga igala, sa ngalalang sa atong General Station Manager Mampini Flores, Washington, o sa atong Program Director, Brother Reward Innocentes, sa Pikas Lawat, atong technician sa Master Control, Brother Eldrin Repuho, kininyo ubos nga alagad nga mao'y nagsilbing moderator sa duha ka ng debate. Brother Ronnie Paborial, uban usab sa atong mga kamanan, may gabi ikan ninyo, o ang Diyos magapanlangit ka na ito matanan. Thank you. Okay, salamat, Brad. Salamat kayo, Evangelist. Albert. Indot. Sa okay ra, Brad. Lato rason ang kurason ay di apela. Oh, why problema na. Nada na. Nada.